Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Ramram, single. May kanhi kapuyo apan wa mi anak. Taga Baliangao, Misamis Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit sa kanhi akong kaipon. Aron ninyong masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ah, ano wa man mo pagkasal ni Hinyan, pre? Papa, sa among plano, pre. Hmm? Binuang. Ah, pila na ganay mo katuig nga nag-ipon Hinyang, pre? Pila na katuig? Murag na po, nakatuig, pre. Da. Yaw mo na. Ya, wa pa mo pagkasal? Unsa man? Wa mo planong mapagkasal, pre? Ado na, pre, pero magtigom sa amin para sa umabot na mong pamilya. Ah, kada kong binuang ana eh. Sige. Hangtod ka na sa ama mo magtikom. Hangtod ka na sa ama mo magpagkasal. Human sa 20 katuig. Ah, wa na mo eh, panuhod anang mubuhat mo bata na, pre. Sa pagka, iwa man sa amin magdali, good. O niya, pila may edad na ng hinyang. Maglisod na niya magpanganak ka na, pre. Ah, basta kay, mao yung mong nasabutan nga mupalit o namig property. Hmm? Ah, investment ba, samaan ng napalit na mong yuta, nya, sunod ana, aw, bahay na sa nga mong ituko diha. O niya, eh, di pa man mo magtiayon. Kinsa man ang pangangyutaro na na, pre, imungan o iyang hinyang. Among duha. Inyong duha? Aw, ako na Uy. nan, ako naningkamot nga magkapalit ana ba. Ah, Nya kay ako man dunay trabaho, pero pagkangan nga nag-ipon mi sa inyang, aw among duha ang pangan sa kuan sa tituloan ng yuta agi butang. O, unsa? Kinabtanon sa na mong kumpare, uy. Ay sus lab, hinubog ra gud tong iya gud, bunga ra gud to sa among linom. Baya, no? Mo na diha. Kaya nung makag-inap sila. Ay birthday man gud sa akong kinugos lab ug gimingaw naman sa gud ko sa akong kumpare. Tiaw mo lang magkita rami matag birthday sa akong kinugos kay imbitahon man gid ko ana niya. Ay tuod ba kining lab sa Pasko tuod ba? Palit itong akong kinugos og regalo. Ikaw, no? Kada tuig, yung kang way paltas paghatag ang iyang anak og pinaskuhan. Nya matag tuig na ba? Ako imong sugo pagpapalit og regalo sa iyang anak. Okay, babae man ka. Nya babae man ang akong kinugos. Dako na gid imong kinugos ah. Kaya ang pagbanabana naman ako sa gidakon sa sininang akong paliton. Oo, dako na oy. Nag-eskwela na gani. Para kita ra gani way anak ini. Oo, unya unya, ako imong basulon. Ngayon mo man kagustuhan. Nga di sa tabang anak. Kay mamunda pa man kata. Ah, tuod ay love. Kining mularga lang ako sa abroad. Ano mo abroad man ka? Aron makatigom dayon ta. Para kuan, patukod na tugbay sa yuta ang atong napalit. Unsa? Dugay kay tang nakatigom ani nga akong sweldo eh. Sumagod. Pila ka tuig na ko nagtinigom ani nga gipalit atong yuta. Unya kanu sa pa man ta makabayin eh. Kung anhi lang ko sa ato dinis Pinas mag manarbaho. Kay gusto gina ko nga mapakasal na talab. Kung makatukod na tagbay, kay nindot kay na eh. Human sa atong kasal, sa atong kagalingon tambay mo puyo. Okay sab. So okay na nimong moabroad ko? Ha? Love? O, magbuwag mong hinyang, pre. Unsa? Ningon day ko, ningon day ko nga magbuwag mi. O, mo abroad man ka ka. Ay oh, lagi. Pero ako moingon nga magbuwag mi. Ay, adto ra man na padung, pre. Basta couple nga magkalagyo, magkabuwag magina. Aw, magkabuwag kay ako ato masagawas og sinyang nga rin sa Pilipinas. Ah, way ayo ng planuhan nimo, pre. Kita niya ka og mas gwapa pang hinyang sa gawas. Ay dili pre. Eh. Hmm? Mahal kay nako sinyang. Siya ang rason sa tanan akong pagparingkamot. Maong dili ko siya may ilisan og lain pre. Unyag si hinyang ang makakita og lain din nga ipuli nimo, pre. Unsa? Sobra ang pagsalig ko sa akong kanhing kaipon. Misalig ko sa among gugma. Dili mi moabot og napo ka tuig kun dili palig-on og pundasyon ang among gugma. Mao to nga milarga gid ko sa gawas para makatigom mi og matukuran dayon namo og bay ang among napalit nga yuta. Ug unya, pila man kaadlaw nga wa na mag-online sinyang? Asa man di ka siya? Di sab na ko makontak ang iyang cellphone number. So, man ako siya sa pagkontak. Kay, magpadaan ako sa akong remittance niya sa Pinas. Ah, ang among amiga nga si Tintin. Nag-online. Siya nga ako pangutanon. Asa na ako magkontak sa inyang. I-message na ako siya. Hello, Ram. Gitawagan gyud ko nimo. Kay ni okay ka man sa akong message nimo kung pwede ba ti kang tawagan. Oh, nga di ay. Si Hinyang ba? Di naman ako makakontak niya, oy. Ug wa sa mag-online. Ug ikaw may nakita na ko nga nag-online karon, maong ikaw na lang ako gi-message. Nakita man ako sa post sa good nimo nga nagkuyog mo ni Hinyang last week. Oh, kay may gikumpisal siya nako. Gi gi gi, gikumpisal? Bahin sa unsa man natin? Mahimo bag mahibaw ko? Kay ambot ono unsay problema ni babayhana eh. Nga lately ning ikaduha na na kung tuig diri sa gawas, mura bag nausab man. Di man kay siya magtagad na ako ug asa na ko. Sa unang tuig diri, sa bago pa ko diri ba, diot-diot lang gyud nga mutawag, mangutana kain ko. Nakakaon na ba ko? Nga karon maglisod na gani og kontak. Niya, di na nako siya makontak kung may tuyo ko niya. May nahibawaan ka ba kung hain siya? O kung siya iyang gikabisihan? Ah, kuan, Ram. Da uy, ambot kon angay baka nga mahibaw ini. Kay bisag si Hinyang, maglisod siya sa pagsulti nimo. Ha? Kaya naman dahil, Tin. Naunsa ba siya niyang? Ram, i-promise na ko ah. Nga okay ra ka bisag unsay mahibaw nimo ha. Lagi, lagi, lagi. Kaya naman di ay. Ni dayon man gyud sila og taban sa iyang uyab, Ram. Usay. Akong gitambagan bahin nimo. Apan nidayon gyud ay sila og larga sa iyang uyab nga nihagad niya og kasal. Sa? Dili. Dili ka na mabuhat din niya nako. Dili. Unsa na? May naabtan ka pa pang hinyang sa inyo nining ining pagpauli nimo gikan sa gawas? Ha, pre? Unsa na? Unsa na akong giingon nimo rani adto pa, ha? May pagpipatuo ko sa imong sulti nako, pre. May pagpipakaslan ko daan sa inyo sa upawa pang kumulargas kawas. Nagbasol ko, pre. Pero, magbasol man ko. Kumala ang tanan. Nahitabo na. Wala ko hindi ang naabtan ni ako pagpauli. Anya unsa man pre? Bawi ang nimo si hinyang sa iyang bana karon? Hmm? Unsa man lang ko sa pagbawi. Nga kasal na magka sila. Kung may gusto magkumbawion, ang yuta na lang nga among napundar. Gusto gid ta akong makikita sa kanina ko kaipon og sudyaan siya ngano nga salain siya magpakasal. Nga kami man ang nagsabot nga magpakasal iniguli nako gikan sa gawas. Apan wa naman pud ko'y mahimo kay kasado naman sila. Ang ako lang ang among yuta nga napundar nga nakapangana mong duha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakapangana mong duha sa kanhina kong kaipon ang yuta nga among napalit. Dili mi kasado. Pwede ko bang suluhon sa pag-angkon ang maong yuta? Kay ako man ang nagtrabaho aron makapundar adto. Ikaduha, kung pwede man, pila masab kaha ang magasto sa pagproseso aron makuha nako ang yuta? Ug asa man ko pwede nga modangop? Ikatulong pangutana, magkinahanglan ba gyud ko sa presensya sa kanhi nakong kaipon sa pag-process ini? O pwede ra nga ako lang? Unsa may mahitabo nining yuta akon dili siya moatubang? Makabaligya ba ko ani nga ako ra? Ikaupat og katapusan. Dako ko kahiubos ni Hinyang nga kanhi nako kaipon nga kami man untay nagsabot apan sa lain man siya magpakasal. Pwede ba nako siyang ikiha nga nagluib nako bisan dili mi kasado? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ramram. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ang akoang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, punto medical, emotional, no, personal o mga behavioral nga mga problema. Mao na, ayaw na ninyo dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or natay Facebook account, mao ni pinakasikat karon nga way nga mapadala ang inyong suwat. Kini ang Akong Suliran Official Writers page. Pwede sa inyong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Ramram. Si Ramram, gipadani niya ang suwat sa kiniyang Akong Suliran Official Writers page, no? Naani siya'y kapuyo sulod sa napu ka tuig, wa sila'y anak. Unya, ang iyahang kapuyo taguon nato sa pangalan nga si Henyang. Di sila kasado, naa sila yuta nga napalit para investment nilang duha kay nganing kamot pud man ni silang magkapangili na magkapamilya. Unya, ang kaning yuta nakapangan nilang duha sa deed of sale. Nilarga siya sa gawas kay nag-OFW man ni Ramram. After 2 years, iyang kapuyo na nausab, so nakibaw siya nga naanay lain kay giingnan man to siya siyahang amiga og nagtaban og nagpakasal. Ang iyahang pangutana mao ni, no? Unang pangutana, nakapangalan namong duha sa akong kanhing kaipon ang yuta nga among napalit, di mi kasado. Pwede ko bang angkonon solo ang maong yuta kay ako man ang nagtrabaho aron makapundar ato? Okay. Legally speaking, kung imong yung tan-awon, ang basihan manggod nato pag-determine o pagtan-aw kung kinsa ang tag-iya sa yuta is ang pangan nga nakabutang sa titulo. Unsaon pagpa-title, ibase nato sa deed of sale. So, ang suwat manggod ni Ramram, why nakabutang kung na-transfer or narehistro na ba ni ang deed of sale, no? Now, kung wa pa narehistro ang deed of sale, pero murang dako-dako na mugbayra nagbuhis kung maon eh. No? Or kung nakatitle na, unya ikaw gyud mismo ang nagpalit. Akong unang suggestion nimo, imong kastoryahon ang imuhang kapikas, kanhing kapikas. And imo siyang ingnon nga kibaw man ka nga ako'y nagastuan eh. Then pirma na lang og special power of attorney nga ako na imuhang gi-authorize nga ako na mamuo ani, ako na mag-manage ani, ako'y magbuot ani, or ibaligya na lang ni nako kay total gabuwag naman ta para magwa na tay hilaptanay. Otherwise manggod, pwede manggod nga mo determine kasi mong co-ownership, ikiha nimo siya, mo assert ka nga imuha ng property alone, pero kinahanglan ka mo pakita og resibo or proof para mo pamatuod nga sa imo ra gyud tugikan ang kwarta pagpalit anang maong yutaa. Nganong importante man ni? Kay naminyo manggod ni Sinyang. Unya pag minyo niya, kana nga wa na nabalhin solo sa ngan ni Ramram, pagkaminyo ni Hinyang, ang kanang iyahang bahin, one half sa katong yuta nga gipalit ni Ramram, naigo manggod to nga nahimong conjugal property sa nilang managtiayon kay gidama na niya ang kanang iyahang parte ngadto sud sa iyang kaminyoon sa laing laki. So alkansi kaayo si Ramram. Now, ikaduhang pangutana, kung pwede man, pila sad kaha ako ang magasto pagproseso aron makuha nako ang yuta ug asa man ko pwede nga modangop? Okay. Munang importante kaayo ang akong pangutana nimo, Ramram, kung nabalhin ba or nabalhin na ba ang pangan nga sa titulo ngadto ninyong duha. Kay magdepende man gud na ang ato ang buhaton para makuha nimo ang yuta kung narehistro pag wala. Now, kung ang inyuhang gikuptan is ang deed of absolute sale pa lang, unya masabot nimo ni si Henyang, no? Then pwede nimo sabuton tong inyong gipalitan ana nga usbon na lang niya ang deed of absolute sale. Unya angan sa deed, bag-ong deed of absolute sale, imo na lang pangan, kansilahon na lang tong daan kay para solo na nimo ang imuhang yuta. Lain man siya og proseso kung pananglitan ang ato ang ibalhin ang titulo mismo, no? Kay kung katupang deed of sale, pirma siya deed of sale, ina parehistro nimo titulo ug sa tax declaration imo na nga ang solo. Ikatulong pangutana, magkinahanglan bagyod ko sa presensya sa kanhi akong kaipon pag-process ani? Or pwede ra nga ako lang? Unsa may mahitabo aning yutaa kung dili siya mo atubang? Makabaligya ba ko ani nga ako ra? Okay. Magkinahanglan ka sa presensya sa imuhang kaipon para maatubang and ma-sure pod ang katong inyong unang gipalitan nga i-cancel to ang deed of sale ug mamutugot siya nga mo execute og bag-o nga imo na lang pangan. Kinahanglan gyud siya, no? Kay para marehistro didto. Dili pwede ikaw-ikaw lang kay di man pud ta kasiguro nga basin pod mo katok po ning utok aning Hinyang, maghinakog pod kay mag sagad sa buto pod ang kabagag naong ba, maski kibaw siyang imo. Pero pagkangan nga naay hangan didto, mangangkon pud siya dili iya, wa ta kabaw, sumbalikan niya hinuon ka, niingnon kang nagmaniobra, magfalsify kag mga dokumento, makiha pa niya hinuon ka, dako na kayong problema. Now, makabaligya ba ka? Actually, yes, makabaligya ka, pero kung wa na nimo nabalhin nga imo ra, mahog nga ang imo harang mabaligya ang imo rang parte. So kung gusto nimo nga mabaligya na nimong tibuok, para wa na lay samok niya, kwarta na lang baron inyong pagahisgutan, tagaan baron nimo siya gamay ug unsa ba, no? Ug mangayo gid siya kay para wa na lang mo'y gubot, aw kamong duha mo'y mo pirma sa deed of absolute sale. Now, kaupat ug katapusang pangutana, dako ko og kahiubos ni Henyang nga kanhi kong kaipon nga kami ang nagsabot apan sa lain siya nagpakasal. Pwede ba nako sumakiha si Henyang nga nuluib nako bisan dili na nga nagluib nako bisan dili mi kasal? Sadly, Ramram, ang kaning wa mang di man gud ta pwede makakiha tungod kay na broken hearted ta. Kay sus, Ram, kung pananglitan pwede ta mukihag na broken hearted ta, nakapila na ko ni adto korte ani. Pila na ka buok laki ang ipasakit nako, joke. Na sinaminaw to sila ron. Hi, shout out. Kanang tinuod bitaw, wa man gud, no? So murag apil man gud na kay ang kaning pagbati nato sa usa ka tawo, ang ato ang feelings, atong paghigugma, di man gud na nato mapugos. Unya di pud nato ma-blame si Henyang tungod kay nilayo man ka. Of course, I cannot also blame you kay nanimpad ka tungod man gyud pod sa imuhang tinguha o gusto nga mahatagan unta si Henyang og maayong kinabuhi ug kaugmaon ang inyong pamilya. Kaso lang usahay ba ang kaning ganing mahimo tang lagyo, maupod nay usa ka higayon nga maila-ila nato ang ato ang kaugalingon ug maila-ila pud nato ang atong kapikas. And sadly, sad to say nga sa imuhang bahin, Ramram, ang naila-ila nimo kang Henyang is that di day siya loyal, marupok di ay ni si Henyang ug dili di ay ni siya pwede nga malayo sa iyahang kapikas kay kanang dali ra sad siya matintal og lain, or ang ato apong na maka-realize pud ta nga basin dili gyud mo meant to be, no? And perhaps pila may edad ni mo, Ram? I think total lucky man sad ka, no? The moment you will heal, you are only 28 years old, bata pa ka, lucky pa gyud ka. And I am sure, no, nga somewhere along the way makakita pa gyud ka og somebody mas better, no? Mas loyal, mas sincere, ug mas lig-on ang iyang pagbati ug paghigugma nimo. Ako, ayaw na lang nag-ikiha sa niyang pasagdi na lang to siya, iintrigo na lang na siya ngadto sa iyahang naminyuan kay nahiluna naman to siya. Ikaw, it's time also nga mo move on ka. Asikasuha lang ng inyong yuta kay tinuod pinag-ipunan man na nimo, no, imo man na, and after that go and find somebody, pangitaa si Dawan, no, ampuan tana, no, mga suking tigpaminaw. Apilan tanig ampo si Ramram nga unta si Ramram makakita na sa iyang Dawan, no. Apila pug ko ninyo ampo bi nga nana pug ko'y Dawan. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga naa na may nakut na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo mga suking tigpaminaw ug maayong adlaw. Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw siyang suwatampo karon? Mao kining sa kababay nga taga Kantigdas, Batuan, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga ay ay. Unsa nak, Junior? Magminyo na ka. Uma, Uy, si kinsa man ko ni imong minyuan. si Bienvenida pa. Ay, Ginoo Oy. ko dong. 17 anyos ka pa lang. Mga bata pa kaayo mo Mao. para magminyo. Mao gyud, mga bata pa kay mo oy. Sigurado na gyud ka na, na. Upa, ma. Sigurado na gid ko. Makigminyo na gid ko ni Bienvenida. And now, the end is near. Ay, Junior! I saw. Ni ara man din taon ka din uy. Naunsa man din taon ka, uy. Bago pa kayo tang minyo pero grabe naman akong kaugtas nimo. Sus, ay. Mura mag-asa ko ba? Naaram ko din eh. Ikaw ba? Uy, ibaw ka ba hindi ko ganahan kapasok ko? Ha? Junior! Oh, kadiyot lang nak. Hapit na ning imong gatas. Uy, dong, ayaw lagi mo in town dihas may hagdan. Uy, kibahog ka. Ay, Ginoo ko. Ayaw in town mo pagpabadlong kay ako ra usay nagatiman ninyo. Puro pagid mo mga lalaki. Upat na kabuk ang among anak ni Junior. Pero wala gyapon siya mausap. Kapuya, nag-antos biya ini, uy. Dili sa ko makaapas siya asa siya kay madapatan na sa dunya ko. Ang resulta, wala uli-uli si Junior. Ay, Ginoo ko. Kung dili pala gyud ako mahal si Junior, dili gyud ko mag-antos og ingon ani, uy. Oh. Uy. Ay, Diyos ko. Nganong, nganong hindi ko magka ako. Dili ka. Unsa? Mabdos ka? Oh, Junior. Unta magbag-o na ka dong, uy. Dili na yung taon ko makaatiman sa tong mga anak nga ako rang usa. Nagkinahanglan ka ayo minimo dong. Ilabi na gid ang imong mga anak. Pagbag-o na in town, please. Ben. Day, Ben. Nay, utanon og prutas oh. Ikaw lay suroy na day ha. Ipamaligya na. Aron naatay kapalit og pagkaon sa itong mga anak. Ah, sige dong. Way problema. Ah, Salamat dong ha kay nausab na gyud ka. Responsable na gyud kaayo ka karon. Babae na ang atong kamanghuran sa pagkakaroon, day. Maong gusto gyud ta mong atimanon. Unsi sa pagkakaron? Ngano man? Naa pa kay planong sundan si Inday? Oh, uy. Tana, sundan na nato si Inday. Sami, nak. Ikaw lang una ibantay si mong mga manghod, ha? O ikaw, Inday, uban ni si mama ni mo. Manindas Merkado, Asa man di ay ka? Mulakaw ka? Ah, oo. Nagkasabot mi sa akong barkada. na- Barkada na sad? Hoy, Junior! Napo na intawon ka buok ang atong anak? Barkada lang gyapon imong gihuna-huna? Kanus pa man intawon ka makarealize, oy, Junior? Ako pa mo'y nagsakripisyo sa tanan. Maluoy sa din taon ka na ako, uy! Oh. Ah. Ben, pasaylo ako. Ha? Sige lang. Sige lang. Magbag-on ako. Ug magpakaamahan ako. Congratulations, anak, Sambi. Salamat, ma. Ay, kadali ragis panahon. This is city, pagod ko. Pagminyo na to, day. Unya ikaw ato. 15. Unya karon. Ang atong kinamagwangan, naminyo na. Oo, uy. Pila sa ko katuig nga nag-antos sa imong batasan, Junior. Oh. Kung dili pa kulig-on nga pagkaasawa ay na. Dugay ra tang nagbuwag. Dili mo abot og ingon ani kadaghan ang atong anak. Day, hapit naman day ang atong golden anniversary, no? Mag 50 naman day katuig nga naminyo ta. Ay, oo. Og wa lang damha. Murag kanusa lang tong naghisgot nga gikasal si Sammy, di ba? Nga napuo pa sila kabuok. Karon 12 na sila kabuok. Mao gyud. Maayo pag yung pagkabahin kay unom ka lalaki ug unom ka babae. Day. Salamat kayo sa pag-anto sa batan-on pa ko, ha? Banati ka, Junior. Og nisalig ko nimo nga mausab pa ka. Og wa gyud ko masayop. Salamat kay nausab ra gyud ka. Sa kadaghan na sa atong anak. Hindi na ko makahuna-huna pa og laag-laag. Eh? Dagko na sila. Makamaunang mukasaba na ko kung magpabadlong pa ko nimo. Mao gyud. Pero unsa kahay plano nila inig anniversary nato no? Mahinumdum ba kaha sila? Surprise! Mga anak. Oh, ni amo tanan, nahinumdum mo sa among anniversary ni mama ninyo. Siyempre ba, oy. Kalaghan na mo, ah. Mao yun. Nagbikinumdum. Mao. Oo, oh, nana, nitukar na ang inyong team song, ma, pa. Okay, wala ka na yun. At tumusto nga, pagbaile mo. Sige lang, Papa. Sige na, sayo mo. It's yours. Day, can I have this done? Ay! Of course, my love. Pagkaswerte nato sa atong mga anak. Maugid dong. Wa lang damhan no. Paspas kaayo ang panahon. Nakaagi na tagkasakit o kalipay. Og abi ni mo dong. Karon maoy usa sa pinakamalipayon na akong adlaw. Kontento na kaayo ko sa akong kinabuhi karon. Labaw pa ko, Day. Oh, salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Salamat. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Dali na dong. Kaon na din eh. Day, Oh, eh, dong. Ngano man ka? sakit man akong dughan, day. Unsa? Akong tawagan ang atong mga anak, ha? Ay, ayaw, ayaw na. Okay ra ko. Sigurado ka? Ay, dong. Undang na gid anang imong inom-inom, ha? Dili na baya kasama sa una nga ligon pa. Ginagmay naman lang ko ang akong imnon. Bisan pa. Tiguwang na ta, Junior. Aw, ah, mao gyud. Mga tiguang na ta. Mao nga ikaw, ayaw na palabi kugi og paninda, ha? Kay, wa naman tay gibuhi. Dagko naman ang atong mga anak. Naa na sila'y mga trabaho. Nya ikaw, hanap-hanap na baya ng pananaw nimo. Oh. Huwa palibak, oh. Nanawag ang atong anak. Hello, dong. Ma! Si Brother Sammy! Nadisgrasya! Oh, unsa? Ma, pasensya kayo mo ha. Kamu na hinuoy nag-atiman ako da. Bisag ako mo'y angin nga mag-atiman ninyo. Way problema, anak. Ginikanan gud minimo. Kinahanglan nga naami karong panahon na nga nagkinahanglan ka. Ilabi na karon nga baldado ka na. Salamat kay ma. Kaon og daghan, ha? Salamat pa. Dong! Uy, si Mama ninyo. Oh, day! Naunsa man ka, ha? Mao pa gani pagmata nimo? Dong! Dili na ko makakita. Oh, unsa? Og nagsuka pa gyud ko gikan. Oh, day, tana, ipa-check up na na. Adto ta sa ospital. Sir Junior, dunay kidney failure ang imong asawa. Oh, unsa? O stage 4 na kini. Ginoo ko. Day, nganong ikaw may naingon ani. Ako man unta to maoy dako kay sa na tong duha. Ako na lang unta maoy nag-anto sa imong gibati karon. Dili ikaw. Sobra na ang imong pagsakripisyo namo kay imong pamilya dahil. Dong. Dawato na lang nato. Kung unsa may gihatag sa Ginoo. Panahon na para bumaos ko ni Buday. Ayaw ka balaga. Sukad karon, naara ko sa imong kiliran. Salamat, Dong. Ah, pagpaayo na ha. Apit na ang imong birthday. Happy birthday, Day. Si Tinta na gyud ka. Salamat, Dong. Eh, Salamat sad sa pag-atiman nako. Sud sa 54 ka tuig. Karon pag gyud ko nakapahos nimo. Walang damhano. Tagsara bayay mo abot og ingon ani kadukay. Ang uban, dali rang magbuwag. O di ba, mutaliwan na. Maong dako gid kaayo kog pasalamat sa Ginoo nga niabot patag 54 ka tuig, Dong. Ah, ah, dahil. Pasaylo agad ko. Pasaylo ako sa tanang bati nga binuhatan nako sa batanon pa ta. Pasaylo asad ko, Dong, ha. Kung naa ako'y pagkuwang sa akong pagkaasawa, Dong. Dong, kung mawa na gani ko aning kalibutan na, ayaw gyud pasagti si Sammy, ha? Nagkinahanglan kaayo siya nato. Oh, dahil. Oh, oh. Ako nang isaad nga. Dili na ko pasagdan ang atong anak. Day, kumusta naman ang imong pamati? Dong, dinhi na lang siguro ko kutob. Oh, Muuna na lang ko nimog pahuway. Ben, kung mo naman gani kadako, ining kalibutan na. Magkita ta gihapon ta sa ikaduhang kinabuhi. Og salamat sa mga katuigan nga ikaw ang akong nakauban. Mawa man ka, Ben. Pero magpadayon gihapon kong maghandom sa atong mga kagahapon. Oh, Dong, oh, oh. Bien, bien. Oh, magkita rata pagbalik sa ikaduhang kinabuhi. Karon, mag 2 years nang patay si Mama Bien. Ug 74 anyos na si Papa Junior. Ug nagpabiling paghihapong naghandom si Papa sa ilang kakahapon ni Mama. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.